Titing Vlogs. Upaw na, upaw. Titing vlog atra. Mau ni macho ya. Boleh ko pala na. Padaw. Wala ka ng cotton buds eh. Wala nang ka cotton buds. Naunsan abim na cotton buds ay padole sa suga. Stilan. Yo, what's up mga choy? For today's video kay atong amigo ton kay gahapon to si Katog kay basta naglaing lawas ato bay hingsakang kabuhi hing usos ang utok mga naglaing lawas. Sa man to na to. Kamal ko ano to kam amigo kay mato dili amigo ato niya kay pinamano ko niya isudog sako. Pares lang bitaw mong tulo. Bitaw no? Di ang sa man to be. Di ka tapos kara na to nga tuong pa. Ay wala mo suko ma Bukawan gisa kay para ato luto aglamin masuko ba siya? Dako ng mata mo kay. Kung sa kay din promo. Ato na skin. Na, tara, ito. Bro. Musta naman ka? Gabi gapo, sige lang gagatog, garon sige ako gagatog. Wala lang kalibutan lang. Ha? Naglayan na yung lawas din. Ay, ang kuya na yung naon naglain, subat patay delikado kay na. Ito ka naglamig eh. Ha? Ito ka naglamig sudan eh. Kaya hay naman nimo. Ay, lang pa yung kalibutan lang. Naglayan lagi yung lawas lagi. Ang uta o pere sana da ay ko. Sige na magkakato. Mukawa kang Jackson ka. Ay, ba ng Jackson? Jackson ba karang ulo sa kuha sa manok? Nagkaon eh. Ngayon sa may klase pagluto karang Bisag mo sa basta lami. Bugatan na kung bata eh. ay ko na kay. Mukawa ka. Ikaw na ikaw. Og mga choy. O sa may atong dagayon, ato sa tabong kay mamalatag olo sa Jurassic aka Jackson. Tay mga choy, wala gilaing siligid, hurot ato. Nara, mao lang eh. Gamay ra. Kundo hurot na nagsubak. Og mga choy, dili sa taron magjugjuga kay wa akong partner naglaay mong lawason. Dahil na murag nag-goal pa sa sayang naong. Kana din mong naon joker na. Luto gani mo kanang ulos manok kinalan labuan gini nyo. Kaya ron nagpikas, humok na lang. Ada naman choy, gilubuan na mga choy. Ah. Dara. Ada. Dara. Sadya ng kinintos kabog mga part. Dapat mas gwapo ni kanila sa kuan ang nargo na ba? Nay. Ay, lord. Na. Kasi ko na John, ito na nilimpyuhan tanig kaunon beta nilimpyuhan tanig tarong. Oh, gwapo na. Okay na siguro nay. Dara yung mga kinintos. Ano na yung page? Titing Vlogs. Upaw na, upaw. Titig vlog atra. Mau ni macho ya. Boleh ko pala na. Dara, padaw. Nagkadag. Paliyo. Ano ron? Dara, paliyo ko palo. Gahian mo na pagkang mura magputikol. Wala ka ng cotton buds eh. Wala nang ka cotton buds. Naunsan abim na cotton buds ay padole sa suga. Stilan. Oh, kaya mga choy, magkukis na atong ilo ng atong mantika. Oh, kaya mga choy, atong na ilo ng atong lamas. Sunod, mikos-mikos na atong kadali mga choy, kaya para mapil ka atong lasa sa Jurassic. Oh, kaya mga choy, ilunod ang ulo sa Jurassic, ang kulturo. Ang ulo sa Jurassic, ilunod. Okay, sunod, mikos-mikos na atong kadali. Oh, kaya mga choy, malintan na basta atong siling, kinintos kabok, di lang. Grabe sa rin. Okay mga choy, ato na planog patis. Sunod magic sarap. Sunod ato sa imikos-mikos ha. Kaya para mapili na itong lasang humbang Jurassic. Huwag siya mga choy, buta na itong palami, kok. Okay mga choy, huwag siya pa natin. Lugayon natin, nagulong na ito kalalangan Jurassic. Huwag mga choy, ato na ibobod.
Iya. Iya. Ini agak. Pasak yang chili garlic. Bener puas. Emang enggak? Ada mga sayo. Chili garlic ya pun. Ah, matong klaro na. Ngayon tagat man anugon man. Ako na pun. Ah, doon namilit ka noon oy. Kabantay ka ng sa kunya. Mungkin nila tag sili na napisat. Ah, namatong ah. Ano ginana ka? Di kariginan ni gudana. Ini favorito na niya. Hampay kanya kay bidli kistanan ba? Lulus ni mata. Ano? Dito kayo. Ay, mabusing! Tara. Darok. Buwan ako na buwan. Ha? Buwa. Buwa na kay kagtapay. Para macho yo. Agay. Lain panahon. Bitaw na kabanda siya, bitaw. Eh? Ito nga. Nagagaksog lain panahon. Uwan niya nga pun. Amihan. Aba ka hadlok sila sa kama sa ulo ba? Sa! Hadlok mo dapat. Sapon yung largo. Sino ang usoy? Wah, grabe na. Busur kayo me. Ha? Busur dahar kayo min kaon. Ha. Iya, busog ngayon. Ano? Hindi mo na. Kumay na lang. Urot gina niya. Urot ginanya ka naman ah. Pulbos na. Oh, mga Ledik na! Wow! Wow! Shout out! Big shoutout ni Ma'am Ibeme Trazona, Shout out! Tambok Vlog, Shout out! Inday Pilyan, Shout out! Shout out. Andres Lipitin Jr., Shout out! Arcile Areno Bertodaso Perez, Shout out! John Lito Largado, Shout out! Lenz Marquez Gonzalez, Shout out! Jipoy L. Putot, Shout out! Ming Castro, Shout out! Edmond Rizaldo, Shout out! Jonathan T. Pasumala, Shout out! Jilo Rivera, Shout out! Jerry Valdez, Shout out! Bungski Tanog Gabster, Shout out! Pasubuang oh. Janjan TV, Oy, shout out! Arel Acaso, Shout out! Justin Pavilla, Oh, shout out! og ni Jana Rim, Shout out! og ni Migoy Barber, Shout out! Jerly Gara, Shout out! John Ray Mulaum, Shout out! Dong Salazar, Shout out! 185, Shout out! og ni Jamon Romano, Shout out! Belenel Carpo Libaton, Shout out! Bongski Del Mams, Shout out! La Gerald, Shout out! Wilmar Jimenez, Shout out! og ni Velordon Jimmy, Shout Shout out! Jack, Shout out! Shout out day ko ni Jomer Ile. Shout out! Og Mac Nali. Shout out! Pasaway Gaming. Shout Og out! Abiba Gila Hey, Hindre. shout out! Og Ria Monteron. Shout Og out! Raymond Villaflor. Shout out! Tito B. Shout out! GR Fuentes. Shout out! Og NBA Highlights. Shout out! Gentoy Mixed Videos. shout out, Kuya Jan Whitey. Shout out! Og Nicolas Kosef. Shout out! Og Kev Rigel. Shout out! Kuya GMA TV. Shout out! Og Marlets Lawas. Shout out! Mukha na kasi ko. naway mo part, Laway na. John More Lagitaw. Shout out! Mark Musigada TV. Shout out! Og Jenny Jiramay. shout Shout out, out! Og Gideon Manlangit. shout out, Shout Og out! Joel Fernandez. shout out, Og King John's Vlog. Shout out! Joseph Aldre. Shout out! Og Era Gidgero. Shout out! Og Bisayang Bisdak. Oh, shout out! Jinilin Gilig. Oy, shout out! Og Dong Sano Mahalano. shout out, Og Leonardo Badriga Gusa. Shout out! og shout out ni Arham Chavez, Shout out! Rimac KSKs, Shout out!
Lena Smith, Shout out! Donil Likin, Shout out! og big shoutout ni Galatea Monteroyo og kang Attorney Melvin Miscala og kang Aldrich Marcos og kang Andy. Shout out! Og shout out may kang Humanity from Lanao del Norte. Shout out! Sa wa pa ma shoutout sa mo Chino? Comment mo ko, Tro. Comment lang.